Usa ako katao nga ambisyoso, gustong madato bisan way trabaho. Kung mulakaw ko pagkagara kaayo, arang kabungga murag milyonaryo. Ang tatay ko pagka problemado, kay nagsaligra ko sa pangayo. Mao ka na ang gusto ko, ang makakwarta nga dili maghago. Katapulan ko perting grabiha, magampo pang muulan o kwarta. Nakaapan kay magyaw-yaw sila, gipalayas pa ko diris amua. Apan ako baga naningnaw nga, pwede naning isagang sa bala. Di kadulot, yaw-yaw nila, maong sila kapungutray ilaha. Ug sa karon ako na minyo na, nagsugod na ang mga problema. Naglibog ko og unsa-una ang pagbuhis pamilya. Nagmahay ko apan way mahimo, unsaon man nga mao may tuyo. Maong karon mintra sayo, pagpaningkamot buhatan na ninyo. Maong karon mintra sayo, pagpaningkamot buhatan na ninyo. What's up guys? So, dire na punta sa atong shoutouts. Okay, shout out to Grace Masirin from Malaysia. Shout out to kang Batshi Makabinggil, Don, basta. Shout out ko sa channel ni Concrete TV. Shout out ko kang Sarin Pakial from Bohol, Tubigon. O kang Rixan Pakial, Ruwen, Raymond, Edmark, Cesar, Roland, Emil o sa Bosing, Guwapa-Guwapo, May Giging. Okay, shout out to Rodrigo Palalios. Shout out ko kang Muni Laindag. Shout out ko kang Elena Manaya Alporque. Shout out ko kang Mary Ann Doblas Samalka from Singapore. Salamat kaadyo. Shout out ko Doyans Laureta diri sa Lumbia, Baluarte sa mga Loreta family. Okay, shout out ko sa kang Roselyn Flores sa Panabo. Okay, shout out ko kang Del Enrica ug sa Bandi and De La Serna family. Okay, shout out ko kang Dolores Temblor sa Temblor family from Prosperidad San Vicente. Shout out ko kang Isayas Pagal Gumela Sr. Shout out ko kang Arlene Panganoron Yonaldo. Shout out kang Harold from Saudi Arabia. Shout out ko kang Joy Dumadag Partico. Shout out ko kang Sheriff Yang. Shout out ko kang Robilin Querol Alivio from Iligan City. Shout out ko kang Marso 12. Shout out ko kang Nelia Mandawi from Barangay Atabay, Hilongos Leyte. Uy, dool ra dayta. Shout out kang Ladjas from Pilar. Buhol mo dali nimo. Shout out ko kang Elski Pistolante Lanza from Cebu. Shout out ko kang Gloria Orag sa Redoblado family.
Shout out ko kang Rizal Maglapus Katapulan sa iyang mga amiga sa Cebu. Shout out. O shout out to Virgie Kiday. Okay, so mga to sa guys. So, again, hope nga nag-enjoy mo sa atong music video. Thank you very much for watching, guys. See you next video. nga pwede na ning isagang sa bala. Di ka